Sa kasimana, sukad na itabo ang landslide sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro. Nagpadayon gihapon ang pagkalot alang sa kapin 40 pa kamising. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Argel Relator nga manukad sa Mawab, Davao de Oro. Argel. Sara, sugod ug mga adlaw, search and retrieval na ang ipahigayon ng operasyon dito sa Ground Zero. Sa linghod nga pangidaron, karon dili pa matino sa 15 anyos nga si Zaira kung paunsa niya sudungon ang umaabot nga panahon nga siya ang mahimo na nga ginikanan sa iyang manghod ug magulang nga dunay special needs. Lakip ang iyang inahan ug magulang sa natabunan sa landslide sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Upat ka adlaw pa una nakalutan ang ilang patayng lawas. Diningon din ako mangod nga, ate. Sabay na lang ta nila, mama. Sugato na to ang landslide. Matupag-abot na ko sa Prinarya. Nakita na ko sila mama dito. Ano gipaon namin nila ni balik mo dyan ko atong landslide, sir. Gusto na ko sugaton pero una-una anak ko na pamangkoy mangod. Karon, napuno siya sa kasakit, kamingaw, ug kabalaka. Nagkatsyag sa kuha, sir. Kaya wala na yung hasulugatiman sa mo. Bisag badlungon kayo, me. Wala kong gikabalakan, sir. Kaya kung mangod ka masulti dyan siya nga. Dili na ko may eskwela kay wala si mama. Sa ulahing tala sa Management of the Dead and Missing Persons, 67 na ang na-recover nga patayng lawas sa Ground Zero ug upat ka body parts. 17 sa mga patayng lawas ang wala pa nailhan, 15 nakatakda na nga ilubong ugma. Samtang 47 pa ang missing. Eksaktong usa ka semana na ang nilabay, sukad nahitabo ang pagdahili sa yuta. Apan nagpadayon ang paningkamot sa mga rescuer gikan sa nagkariiyang ahensya og LGUs. Dala ang ilang mga ekipo og search and rescue dogs aron sa pagpangita sa mga missing. Apan naundang ang operasyon sa mga rescuer karong hapon tungod sa paglihok sa yuta sa Ground Zero. Around 2 o'clock this afternoon, nagkaroon na naman ng ground movement doon sa face ng landslide and it halted our operations. Ang Coast Guard Southwestern Mindanao giugment ang ilang tulo ka banggiitang search and rescue dogs gikan pa og Zamboanga del Sur nga sila Brittany, Ivy ug Tifa. Dugang sila sa nauna na nga gideploy nga si Apa gikan sa Coast Guard Southeastern Mindanao. Gikan sa search, rescue and retrieval, mahimong search and retrieval na ang operasyon sa Ground Zero. I just issued or signed an executive order starting tomorrow. We'll switch to search and retrieval. But still we are hopeful and positive na may ma-rescue pa tayo. Mahimong mas paspas sa matud pa ang pagkalot sa yuta kung ideklara na nga wala na timailhan nga doon na pa'y buhi nga natabunan. Basically, ang decision po ng crisis committee doon po sa situation, sa lugar, actual na situation na wala na pong bahay na naging halo sa loob, kung hindi sira talaga yung mga poste, kaya nagkaroon ng mga debris doon na semento. Kaya nung decision ng crisis committee, upon the recommendation of the experts, mahirap na po makakita tayo ng buhay dyan ngayon. Sa milabay nga duha ka adlaw, kamatikdan nga ubay-ubay ka mga patayng lawas ang na-recover sa Ground Zero. Kasi ito, white pointers symbolize dead bodies recovered. So ang pinakamaraming nakuhang patay, ito po si Sector 1. Ito po ang isa sa lugar na nakukunan ng 2 buses at saka isang jeepney. Kaya it explains bakit maraming dead bodies dito. Luyo nga una na ikabutyag sa Mines and Geosciences Bureau nga environmental ang hinungdan sa pagdahili.
Nag-file na og resolusyon si Davao de Oro 2nd District Representative Roel Peter Gonzaga kauban ang lain pang kongresista aron awhagon ang Kongreso nga maglusad og investigasyon sa Barangay Masara landslide. Sabihin natin this is an act of God o sabihin natin this is a calamity, pero there was an existing no-build zone. Kaya titingnan natin kasi there must be a person, public official, responsible for this. Sara nanawagan ang kining LGU Mako labi ng Incident Command Post ngadto sa mga nawad-an og mga kabanay 17 ka mga wala pa mailhan nga mga patayng lawas ang nasa punerarya nga moadto sila didto aron nga ilhon ang katong mga patayng lawas kay ugmang adlaw naka-schedule ang kinigatawag nga pre-burial process alang sa mga wala pa nailhan nga mga patayng lawas. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.